Nahuli na naman. Yan. Ubos yung ano namin sa tindahan. Ito. Maliit lang siya. Pangalawa na ito. Yan. Usaan. Mata sa mata. Na. Boy pa. Sa katawan. Di pa patayan. Kayo. Ay, puro Sa ulo. O, sabi sa'yo. Boy pa yan. Bulag ka. halika dyan. Dugo. Ilaw mo kayo sa ano, ay, nahihirapan ka na. Ilaw mo. Yan. Boy pa. Yun, sa ulo. Sa ulo. Kundas. Wala pa. Boy po. Biniritan. Sa ulo ang tama. Wala na. Halo yan eh. Yan. Halo yan yan. Nagluluya. Pero sala. Yun. Yan. Yan yan. Hirap Okay na. Tas, Patay na.